Gipaubos sa imbestigasyon ang Harry Potter star Emma Watson sa British Immigration sa pasangil nga may patrabaho sa iyang katabang sa UK nga walay working permit. Ang 24 anyos nga actress midala sa iyang American maid sa Britain, ginamit ang tourist visa apan giingong may trabaho kini sa balay sa dalaga bisan pa man nga walay igong dokumento nga kini legal nga makapranabaho. Sa higayon nga mapamatud-an nga makahimo og kalapasan ang actress, makamulta kini og $17,000 o 731 pesos. Kasamtangang wala pa'y komento ang company Watson sa maong kontrobersya. Kini si Ganan Agravante sa Showbiz Chika. Alang